Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Meanwhile, And karon guys kay di ba nindot ta kay kog kuan guys, nindot ta kay kog background. Ang akong background is nako sa ilawom sa mangga. Karon guys kay namin ko nadunggan nga kuan nga istorya guys is kanang ano to? Nako nadunggan nga istorya nga kanang dapat daw nindot imong lighting kay para daw makuan ang mga viewers sa imuhang imuhang vlog. So diri ko nag-vlog guys kay nindot man ang lighting diri dayon nindot sad ang background. Ang background na to guys is nakusud sa subdivision nag-vlog kay para wala kayo itaw para di ta mauwaw. So na ako diri sud sa subdivision guys, mingaw kaayo ang ilang ilin adar na kay na diri sulod. Ang kaning subdivision guys kay ilahaning ilin adar na. Na ako diri nag-vlog kay lain man kayo na pulan ako dito sa sulod. So karon kay walay tao diri kita ra usa guys. Kita ra jud. So, mura ko buang diri nag-istorya nga sa cellphone. Nindot kay ganahan ko sa iyahang pag-istorya gani nga kuan kanang about lagi sa pag-vlog nga madani ang mga viewers nimo. So, nakita ninyo guys no nga bago tang ligo kay akong gingunan ni guys nga bago kong ligo kay para kuan ato ang para fresh ato ang face diri sa cam pero pangag lang nyara guys kada ni agi mauwo ko hindi ko nindot kay diri guys kay hangin dali supi na mo to dali nindot kay diri guys kay hangin kaayo supi na panagsara kay nay musulod diri guys. Na ako diri ilahang Ellen Adarna nga kuan nga subdivision. Mas nindot kung mag-vlog nga kuan kanang nindot og lighting nga klaro kayo imuhang naong kay lain man kayo sa uban good nga kuan. Baas manok sa day. Nindot man jud kay diri guys hangin then walay saba mingaw kay diri nga dapit then ato na lang sang gikuanan guys gi lip tint gamay para dili ta mangluspad sa camera. So sa mga ni-suporta dai nako guys, salamat dai ninyo guys. Then ayaw lang mo ka puol sa ako ang mga video guys nga sige na lang balik-balik kay naara sa sulod sa balay. Naara ko sulod sa balay guys pero kay dili man ko lagan. Supi, dali. So naputol ko guys kay mga kong iro naglakaw-lakaw sa siya diri. Nagsunod sa siya siyang amo. Then maura to guys, dahil ayaw mo kakuan sa ako ang mga vlog guys ha, pero dindot na kaya to ang oh my god dali supi kay matagakan kag kuan dali kay matagakan kag supi nagkusog ang hangin ngano ka naman guy kuan bagyo daw naada bagyo. Kusog ang hangin, oh my gosh. So sa wala pa day ka subscribe sa akong channel guys. Please subscribe og i-click ninyo ang notification bell para updated mo permi sa ako ang vlog.
Then dapat daw guys is mag-vlog ka. Ang imuhang mata dili sa screen, naa sa imuhang lens sa cellphone. So nice ba ato ang kuan diri, atong background, di ba? Nice atong background diri guys. So then ayaw day mo kalimot og pag-comment guys about ani nga place. Ug unsay ka istorya ninyo nga nindot ba nga ako ang background karon nga video. Kay dito gud sa sulod mura ra mo kuan kanang ngit-ngit kay ato ang naong didto. Din asa ko nakuanan sa usa ka vlogger guys nga nakuan sad ko niya na sana diha sad ko na dani niya nga diha sad ko na dani niya guys nga mag-vlog. Bisan kuan siya taga bisaya siya guys, pareha mi bisaya. Diha sad ko na unsay gani na inspire niya nga mag-vlog guys kay kuan mga nindot kay ang mga content. Then ako sad na inspire sad ko maong nag-vlog na lang sad ko. Then ayaw suportahin tawag ko ninyo guys. Maluwi mo na ako guys. Nagpakiluwi uy. Nilot kaya akong lighting diri, puti kaya akong naong. Supi! Ngari! Wala na ko dito nag-vlog sa sulod. Supi! Supi! Dali! Dali oh! Dali mama dali! Dali! Oh! Supi! Alay ngoy! Stop gini Supi. Ay siya bakit mo sarap. Mupasok ka dito. Mupasok ka dito. Mga niilahang kuan diri guys. Mga niilahang subdivision ni Ilin diri. Dako kayo lang subdivision diri guys no. Then indot pagig kayo lighting. Lighting, mga niya akong ero guys. Akong gipalako-lako diri nawa di hangos. Karon ko nagkuan guys no. Unsa naman niya akong kuy mura naman tag naunguan eh. Diri maong diri ko guys kay maong karon ko nag-vlog guys mga unsa na oras sa mga 12 man siguro, around 12. Mingaw pa mo diri, wala pay tao kay nigkahapon diri kay na may mga tao nga magpasuroy sa ilang iro. Nyara supi kay na din na. Skinan. Magpasuroy man sila sa ilang iro guys. Ganoon lagi ko sa lighting diri. Nausa naman na itong buhok ay. Ganahan ko sa lighting diri guys. Kay mukuha na to ang nang. Napulaan ako dito mo vlog. Mga rin na lang ko diri. So comment mo guys kung ginindutan ba sa akong kuan sa akong lighting. Madto na daw siya. Madto na siya shop. Pizza, kaya wala pa mo under. Wait. Ganahan lagi yung tako at ganahan kumupuyo dito sa di na naman dungong akong tingog. Saba kayo. Nani, hangos na kasupi. Hangos na siya guys. Nabaguhan kay karon pa kagawas. Kaya ang amo karon pa sa digawas. Wala na. Man na. Naugagod na to ang naugagod akong buhok sa kuan. Oh, naugagod akong buhok sa hangin. Bawala mo dyan caves ko ninyo. Pananaw lang mo. Ayaw ninyo, ayaw sa kuan kaysa i-kuan ko guys. I-support ko guys. Nakuan jud ko na
bisan wala pa kayo ni tanaw sa ato ang vlog guys, kay wala magul puro ra balik-balik ang mga kuang kuan, puro ra balik-balik ang ako ang mga video. Naap balay, kung dili sa balay, sa badyan, di sa badyan. Mura sa balay gihapon. So ganahan na sa guglain nga place. Diri na sa ta magsugod og vlog. Pero dili sa nato permihon diri uy kay murag mapula na sad man di ba? Pangin kay siya guys. Wait. Salamat dahil sa inyong pagsuporta guys, ug ayaw ninyo kalimti og pag-subscribe sa akong channel and i-click ang notification bell para updated kayo sa aking mga vlog. Para inigsulon ako post guys is ma-notify mo sa YouTube nga nag-post ko. So thanks guys for watching. Bye.